Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilapi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, 26 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Misamis Occidental. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak. Napa sa preschool karon ang akong anak. Pero kaniyang gibati, since daycare pa lang siya, aron inyong hisaptan, ingon ining mga panghitabo. Ay, salamat taon kani sugot ang akong anak nga dili ko magpundo sa iyang classroom. Kay sus, dili gyud pabiya oy. Ay, magid na struggle na tumagi ni kanan kung magsugod nag-eskwela ang atong mga anak. Kay naanad man gud na sila uy nga ma-attach na tong maayo sukad pagkatao nila. Bali, karon pa sila mabuwag nato ba? Mao nang manghilak yun uy kung atong mabiyaan. Maog yun. Pero maayo lang gani ang imong anak Gina. Kay dali ra nakasabot. Okay ra nga, mugawas dayon ka sa room. Aw, sabay hinuon. Ako na siyang gikondisyong daan. Nga maon ni ha. Mao ni mahitabo sa school. Dili pwede ang mama sa room. Kay kamo ra may nag-eskwela. Ug unya, i-assure lang gid siya nga naara ka sa kawas magpaabot. Hangtod nga mahuman ang iyang klase. Ug kung mulakaw manggani ka, siguro gyud og balik sa dili pa sila mamuhi. Aron makita niya ba nga tinuod gyud nga nagpaabot ka niya sa kawas. Ay, tinuod gyud na. Kay kausa lang nga nilakaw ko. Nadugay ko balik. Pag abot na ko din naghilak nagmayo akong anak oy. Nagtuo man siya nga akong gibiyaan. Na? Mao din nang di gyud magpabiya nimong imong anak hangtod ron. Maog yun. Mura lagi og nitagam nga ako bang gibiyaan. Wa siya kita na ako. Mao nga. Time pa oy biyaan sa tikahan na. Mulakaw ka? Oo. Kay mapalit kog tambal sa akong anak sad. Unaan sa man ay? Giubo. Murag na agid ron ang ubo og sipon ron. Ay, mao ba? Ah, sige Jen. Biyaan na ta karon makabalik ko dayon. Oy, ha? sige, sige. Sige, sige. Labi, uso derong ubo og sipon. Oh, Gwen. Pag-ilis na yun na imong sinina, nak. Nya ibutang slabhan na ng imong hinubo, ha? Nung di ta matagbog pangitaan na imong bulingon. Oh, ma. Nga naman ka? Ganiha pa magit kapag pamuhi ninyo, nga maragluya ka. Pero titingan ni mong kiat dito sa classroom, no? Uy. Sakit lang ang... Gisipon ka? Matuwang akong sipon, ma. Pastilan. May sipon gidi ay ka. Ug may ubo pa gyud. Ha? Puning akong budget kay palitan ako tambal si Gwen. Paita bataa ay takdan minig ubo og sipon sa eskwelahan. Uso man gud rong ubo og sipon. Sige naman sa gudi mo pagkaon og tamis good. Candy og chocolates og apay cake. O siguro giubo na. Makaubo din ang tamis. Recorded by X Thunder Gaming. Abi na ko og natural lang to nga ubo og sipon ang gibati sa akong anak. Apan magbalik-balik naman ang iyang ubo og sipon. Wa na gid siya hunongi ani sa kita, hangtod nga nag-preschool na lang siya. Mawa lang og pila ka buwan dayon mobalik na sab. Hangtod nga nakabantay ko nga magluha naman ang iyang mata. Maong ako na siyang ipa-check up. Unya, Mukaon bag mga utanon kining bata? mukaon ba ya, Dok? Prutas. Mukaon sab. O maayo. Dok, nga na ding magbalik-balik man ang iyang ubo og sipon, uy. Maminaw raman sa tambal, unya mobalik ra pud. Okay, kini nga may allergy ang imong anak. Mao nga gawa sa antibiotic, magresita sab ko og anti-allergy niya. Mao ba, Dok? Mm. Oh, sige, Dok. Og paggamitan lang siya og mask ha. Labi na kung gawa sa publiko nga lugar. Labi na sa eskwelahan. Okay, Doc.
Nga naman ang anak ni mo, Gina. Nga nagmasmas mo na siya nga wa na may COVID. Ha? Na siya sakit. Nga makatakod. Ha? Wa, uy. Kung magmas din, sakit na yung manakod. Aw, gipamasman ko na nimo siya nga wa naman na mausoron. Ay, pagbuot good. Kigipili lang namo nga healthy ni. Bantogra, siging kasakit ng iyang anak. Ansa? Ansa di problema ni mo, Emily, uy? Gwen, tanas mong room na. Uy, hala, nangatsi mo ko ng anak nimo. Nganong gipugos mo na nimo pa eskwela, uy, nga may sakit man di ay na. Hala, uy, manakod doon yan na sa mga bata. Mahal ba yung tambal? Di ko ma-eskwela, ma. Pasensya ka na, nak, ha? Dili lang una tamo eskwela ron. Kay murag makakita mong kog away sa mga marites sa eskwelahan. Ay, Ma-eskwela lang ko, ma. Pero ayaw lang pangaway. Gwen. Ha? Paundangon ni mo gusto lang bata? Ayaw dyan eh. Kay, anugon kin tuig. Nya, magsige mo lagi nagkasakit ng atong anak, uy. Murag makakita gyud kog kadugayag away sa eskwelahan tungod sa mga bully nga may sakit ang atong anak. Unsa? Naglibog na ko sa pagsigi og balik-balik aning ubo og sipon sa akong anak. Unya magsigi sa lagi og luha-luha ang iyang mata. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ka ang posibleng hinungdan sa pagsigi og balik-balik aning ubo og sipon sa akong anak? Gusto man ta siya sa kaon ug mukaon sab siya og gulay ug prutas. Unsa pa may kuwang? Sa sige pa pud niyang kaon ug tamis? Ikaduhang pangutana, gawas sa ubo og sipon nga magbalik-balik sa akong anak, magluha po ng iyang mata, bisan wa siya maghilak. Ngano masabkahat ni? Ikatulong pangutana, ako na ning napacheck up sa doktor ang akong anak, og giresitahan kini og antibiotic ug anti-allergy. May allergy ko ang akong anak. Unsa man day allergy ha nga pasulubon man sa doktor ang akong anak og mask, nga wa naman untay COVID? Mabuli naman hinuon ang akong anak kay kuno masakiton. Ikaw pa to katapusang pangutana. Sa sitwasyon sa akong anak nga magbalik-balik rang iyang gibati, kinahanglan na ba may muduol og usa ka espesyalista nga doktor? Unsa man nga doktor nga makaigo gyud sa gibati sa akong anak? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Gina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagi sa magpadala sa mga sulat-suliran ri karamo. Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Cosmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga we must practice gratitude for every little blessing, no? Sige, nagmay lang ang mga grasyang maabot sa itong kinabuhi, pasalamat ta. O sa makausapa, akong i-remind tong mga classmates nga gustong mag-reunion, ha? High school, college, postgraduate, mag-reunion. Kidugay na itong makita itong mga classmate, pili na katuigan, pili na kadekada. So once again, akong ipabot nga, reunion is banding, ha? Banding. Dili kay nagkita niyo sa mong classmate mong ibuli, ha? Purbi daw batia sa nang iyong nana, eh. Banding, dili kay bullying. Ako lang ipa-remind nga itong makigsunan. Kanang naabay mga behavior bitaw nga usahay below the belt. Okay, nagay mga tao po yung nana, no? Okay? So nga ito magtatampo ko na nawa si Gina, 26 years old, taga Misamis Occidental.
minyo ni siya may usa ka anak. Punto medikal ang problema ni Gina, no? May tungod din siyang bata. May pagpaminaw diha ni Doc Mata, no? Doc John Mata diha sa Malitbog, Bukidnon. Tag diha sa si Dr. Leo Ramirez. Si Dr. og Doktora Angel og Nelda Feliciano diha sa Usami City. Paing Estela Dr. Ondogo diha sa Liloy, no? Doktora Nardisa og si Lloyd Bistil diha sa Sindangan, ang napita sa Mindanao. Basta mga taga Mindanao, maayong hapon, maayong tanan diha, no? Or maayong adlaw ninyong tanan diha, no? Og si Doc mga doktor na kung pangrit karon. Doc Joe Ruiz diha sa Glan Sarangani o Sarangani Province, no? Maayong pagpaminaw. Si Gao Asiro diha sa Tomas Upos, no? Maayong okay ra bang kinabuhi na to diha, no? Sa Southern Liti bago ra ako ning uli diha kay mao lagi nagsimana Santa, no? So going back to our sender, si Gina, punto medical ang problema ni Gina. Wala ni paningkamutan Jen nga makatubag ko nimo mga pangutana. Unang pangutana ni Gina, unsa man kaha ang posibleng hinungdan sa pagsigi ug balik-balik aning ubo sa ugsipon sa akong anak? Gusto man unta siya sa kaon ug mukaon ug gulay ug prutas. Unsa pa may kulang sa sige pa pod niniyang kaon ug tamis? Well, kini mga bata very much vulnerable, no? Ako kay ko pilar na ba edad nimong bata, Jen, no? Pero kinahanglan ba yung bata na ni sila'y close monitoring sa health center, mga vaccinations. Kung kinahanglan na siya ay BCG, o uban pa dihang mga PTB, mga vaccines nga depende sa ilang pangidaron. Mga na ideally, sa diri sa hospital sitting sa syudad, naano kasi lagi itong baby book. Baby book. Kinahanglan nga i-monitor closely ang ilang immunizations. No? Gikan sa pagkatao, ang mga pediatricians, mga swito kay ana. So akong isugyot lang din na please monitor closely sa vaccination or immunization sa imong anak. Kay kung ma-immunize mo ang bata, least ang chance nga magkasakit, na normal mo ginang bata lagi po chip unon ubon kung ma-expose sa mga this environment, no? Contaminated ang tubig, contaminated ang whatever pagkaon, least hygienic pod ang practice pod, so dali kay mataptan sa mga sakit-sakit. So dako akong pagtuo nga kinahanglan ni siyang i-closely monitor ang iyang immunization. Naay edad, di lang ko ka-memorize, mga pediatricians ang mga maayo ani, no? Pila edad yung kinanglan na siya ani nga mao nga bakuna, hangtod nga magdako siya, no? Naay initial dose, na sa booster dose, naana sa atong mga barangay ug municipal health centers, no? Ang pag closely monitor unsa na may nahatag nga vaccination or immunization sa mga bata. Kaya ang pangutana, gawa sa ubog sipon nga magbalik-balik sa akong anak, magluha pod ang iyang mata bisan wala siya maghilak, ngano man kaha ni. So mga lagi na these are signs and symptoms og mga impending nga mga medical problem og kini bayang sipunon ta ako lang bago lang kung giatake sa akong allergy rhinitis. Expected na magluluha ang imong mata, magtuo ang akong ilong, no, bago lang kong biyahe lagi gikan sa probinsya. Bihira ko ngabot. Along the way, porbida gyud ning atake nga akong namlagi ko sa allergy rhinitis. Apil niya bang luha-luha sa mata, mangatol og diin naman lang inom lagi ko og antihistaminic, hydroxyzine ang akong giinom. Sa mga bata, mao lagi na bantayanan yun. So expected na nga kung naay ubo, naay sipon, mag-apil po nagluluha imong mga mata, kay abnormal mga functioning sa atong mga glands dihang dapita. So kung naisip on naan man tay mga nasal decongestants o mga tambal na, no? Kung may ubo, natay mga antitussive, natay mga expectorants, may hatag, but di kay ko kuan sa edad sa mong anak og sa timbang ni ani. Ang dosage ba sa bata magdepende sa ang timbang, no? Kabalog ko ani kay ako lang istorya ninyo on dayer nga akong misis usa ka pediatrician. So man niya mga pasyente, mga bata, no? So ano nga mangutan na gid siya pila na ba edad, pila na may timbang sa imong anak, usa siya morsita og tambal, no? Ikatulong pangutana, ako na ning gipa-check up og doktor ang akong anak og resetahan ko og antibiotic og anti-allergy. May allergy ka kuno ang akong bata. Most likely, no? Kay mo maingon sa nagatindi nga doktor, unsa man di ay allergy nga pasulubon man sa doktor ang akong anak og mas nga wala man untay COVID. Na mabuli naman noon akong anak kay kuno masakiton. Well, decision siya na sa inyong attending doctor, no? Kung doesn't mean nga
nagmask ka nga nahadlok ra ka og COVID o naa kay COVID nga ikaw mahimong career, no? Nagmask ka para ma-minimize ang posibilidad nga mo get entry or musod ang mga whatever nga naglupad-lupad diha sa hangin diha sa imong baba o gilong, na protection ni siya. Ug kinsa may magbuli sa mga anak sa eskwelahan kay nagmask, ay sumbong sa teacher. Ako, bullying is not allowed, ha? Dili na. Ang bullying manggo dili na siya physical lang, kundi verbal, o psychological. So kung naay magbuli sa imong anak kay nagsulot og face mask, isumbong sa teacher para makul ang attention sa mga nagbuli. Di na pwede, bullying is not acceptable, ha? Dili na siya pwede. Ikaw pa to katapusan nga pangutana, sa sitwasyon sa akong anak nga nagbalik-balik ra ang iyang gibati, kinahanglan na ba muduol mi og usa ka espesyalista nga doktor? Unsa mga doktor ang makaigo gyud sa gibati sa akong anak? Well, ang imong anak kay bata pa man lagi ni, usa ka pediatrician nga doktor, no? I do not know diha sa Misamis kung naabat mo allergologist diha, mas maayo gyud, no? Kay mao lagi kinahanglan og close attention, no? Grabe ning mga bata kay very very vulnerable ba ang mga bata lagi sa mga sa mga infection, either bacterial or viral, kung na-expose ni sila. Kay dili ni sila palihag mga dagkong tao nga makasukol, makaresist sa mga posible dihang source of infection. So, muduol mo usa ka espesyalistang doktor, pediatric pulmonologist kung naa diha sa Misamis, ha? O usa ka allergologist. Pero kung wa, pediatrician ang inyong duolon, ha? Pediatrician. Okay? So, hinaw takasabot ka sa akong gi-explicar mo Gina, o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko with Atty. Eileen Batan sa inyong makanunayon pagpaminaw sa itong programa sa RMN. Daghan kay tag maminaw, no? Taas kay tag rating din sa itong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.